Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong Hong ni Marwa. Itom! Ayaw pong luas si Gabriel! May patuusan ni mo, Marla? Gabriel, tubag ako. Di, Ganun niabot ka man din yung dapita. Kuan, may gisundan kong lalaki nga naniid sa amo. Unsa? Lalaki? Oh, Kinsa magkasiya? ambot, wa ko maklaro iyang bayon. Gihapak ko niya sa nga ambot unsa to niyang gihapak na ako ug mao tong nakadagan siya. Kinsa magkasiya, Gabriel? Ug ganun nga niit man siya sa inyo. Ambot lang, Marla. Ambot lang. Ang kining ihatod lang ka sa inyong balik eh. Di mayo nga magdugay ta din sa kakawyad. Tugnaw kayo ug niyog kayong palibot Pero katong tawhana, mailan ko ra gyapon to siya kung kinsa tong naniid sa amo. Mayroon tagbilikian mo niya itong Gabriel kung pagbunal siya ng ura. Kung saan ka na sila matangas pagkatawan? Anong naghiskom itong iyang apuhan o medalyon? Niya portal. Portal. Kinahang na maklaro ko ni. Sige, soda, Marla. Pero kinahanglang tambalan ko una ka ng samad sa imong Ay na, salamat na. Gamay rin eh. Ikaw, okay ka lang? Ayaw ka balakan ako. Wa ko maunsa. Gamay ra kining garas na ako. Manang! Nawa siya kwarto si Marla! Oh, Di aras sila sa sala, Maneng. Oh. Gabriel, dali na. Tabalan sa nako ng imong samad sa Marla? Pa? Diin ka naman saba. Gabriel, niya ka? Pa, ato ng tambalan ang ni Gabriel. Uy! Nausa mo na? Nagdugo mo na? Lakaw manang. Pagkuhag tambal sa saman. Hindi na mahimong magbaan pag nakasol na ko. Try ko. Bahala ng masukol si Elgin, pero siya lang magkatabang ka na ko ni Higayo na. Unsa? May gigukod kang tao nga naniid sa inyo? mao na, Noy. Nakailan ka mas maong tao? Wa. Kasi diyang maabta na ako siya. Gihap ako niya sa Ayaw na paglihok. Kay tarungon ako glimpyo ang imong samad sa Salamat. Pangapion na mo, aron mahuwasan mo sa inyong tensyon. Ganong naniid mas ang maong tao sa inyo, Gabriel? Mao na ang nakapalibog na ko, Noy. Kayo man tao may importanteng butang nga gitaguan sa bay. Ay, kana kay may dagan ang maong tao sa diyang inyong nabantayan. Buot ipasabot ana nga dautan siyag tuyo sa inyo. Gusto ka manang. Kinaang nang mailhan gud nako ang maong tao. Kitug kay pa nakapangabling Elgin eh. Uy, Tony? Ikaw ni? Oh, nga may balik ka din sa amo. Pasulan ako. Uy, usa magka, uy. Di na lang ka matuwa ng imong gugma ni Marla? Elgin, paminaw. Ay, malingkod sa tagadit. Dali. Ikaw lang magkatabang na ko, ha? Nya, nabos na rin ikaw may makatubag niya kung pangutanan ron. Nya, ning pangutanan ako, uno nagmayo, ang imong itubag na ko, ha? Unsa man na? Panghimuta sa. Oh, Ganon. Paminaw.
Espiritista. Ha? Sana mo pagkatao? Espiritista? Oh. Okay. Espiritista. Espiritista mo ko, may ka. Unsa may buti pasabot anang mga tao nga maghiskot og medalyon nga gipanag-iya sa usa ka nga maoy portal. Medalyon? Portal? Kana. Mao na. May nabati mo ko. Nga misulti nga kinahanglan ko nga makitaan, makitaan ang medalyon kay usa kini ka portal sa laing kalibutan. Maog na ako naklaro. Nabati na ko nga doon na misulti niya. Unsa may buti pa sa buti na ba? Time pa, ha? Time pa. Diin man ka makabatian na. Hindi nagpangutana kung diin ko makabati. Basta tumbaga lang akong pangutana ni mo. Bebe, pahimutang diha, be. Kay maghunahon na pa ko. Nakalitan ko na imong pangutan na, da? Dalian na guna-una. Portal. Naibaw na ko. Unsa nibawan mo? Dalian, Dalian. Unsa nibawan mo? Kanang portal, Aha. kung maghiskot ka sa modernong panahon, site na nga maglink sa laing website. O di ba, dako ng pultahan sa usa ka building. Mao na sa modernong panahon. Sa karaang panahon, Kung maghiskot ka karaang panahon, kung pananglit mo ingon ang tao nga kinahanglang makita na sa dili pa maubot ang laing pagtakdol sa buwan. Kana klase sa pagkasulti sa buti pa sa buta na. Be. Tony, di man na nimo mabati Kinsa man mga tawhana ang misulti, ana? Utana. Ako pa utana na mo ito baga. Kung maghiskot na kinig mga ritual, dili na ni normal. Dili normal. Unsa naman na? Abnormal? Tony Paminaw, Unsa man? kanang medalyon nga imong giingon, nga maoy portal o agianan sa mga dili normal nga gahom gikan sa laing lugar o panahon. Oo. Mao ba? Pero sa sinilang ka makakitaan na, oy. Kung mauna nabuang na sila. Ha? Kasi nabuang. Wow. Sige. Salamat kayo sa iyong pagpasabot na ko. Salamat kayo. Tony, kung unsam na imong sekreto, makatabang ko nimo. Unsa? Oy, ay kalimot ha. Nga interesado ko anang mga paranormal activities. Ay, pasari lang. Ay, kabalakan. Kung makita na kong medalyon, mubalik ko nimo aron tabangan ko nimo sa pagtuon ni kung unsa ning medalyon, okay? Oy, Tony. Tinuod ka nga doon na kay nibaw ang medalyon, nga dili ka sarangan. Wag ko to bagada ay, midiritso laglakaw. Murag doon na nadiskubrihan nga lain si Tony, da. Ay, husto! Tawagan ako si Sir. Ako na konsulta niya ang gisulti ni Tony. Basin pa kung doon na siya masulti ini. Hello, Sir? Doon ako isulti ni mo. Bahin og medalyon. Naana, natambalan na ta ka. Salamat sa iyong pagtambala ka, Marla. Ako ang angay nga mag-sorry ni mo, Gabriel. Gabriel, usap ng garas sa imong naong. Goanoy, kinamrasan ni sa itong iring. Binagog, gyapsan ka lang sa tao nga imong gigukod. Anong may kinarusam sa ka sa itong iring? Nangigil lang tingali na ako ang itong iring noy kay ako manggihikap si Marla aron akong agakon balik din Usa? Nangigi? Imposible ka na.
Ha? Pa, Unsay? ayaw nalang initi si Itom. Awa man ako initi, pero imposible na iring ang mangigi. Pa, nata maghiskot ni Itom. Please. Giduka na sad kaayo ko. May mong mga tug na takay kaadlaw na. Oo, di. Sige na ha. Mupauli lang sad ko. Medalyon Sevilla. Mao ka na naklaro ko sa kisulti sa Pori Gabriel. Medalyon. Una na si Sevilla, ang gipuy animal. Karaan na kayo ni. O kay karaan, lako na kayo ni kantidad. Oh, na-interes ko niling maong medalyon. Ay. Di ko ini makatrabaho ug mara. Ay. Gabriel! Eh, Gabriel! sus, Loy, sige naman lang sagap. Wa pa rin ka matug? Kuyapan man mo. Kumusta na imong likaw? Nailihan? Ha? Noon siya manangagtang mo. May bindahin malaki ka na. Kung ano, di na mag-istorya, be. Kung ano, giyapa ko sa sa tao nga akong gigukod. Unya, nailhan ba ni mo? Wa gina ko mailhilo. Oh, tili na mahimo. Ha? Kinahang na mailhan ni mo sa Gabriel. Kaya tikaling nakabati siya sa doon ki parang sultihan. Ay, kabala ka, lo. Kung may nabati man sa imong banol, tilo, nakasiguro ko nga di niya hatagan og bili. Kinalang matanaw ko ang tanang karang villa din sa internet. O may parehas kong naong anang villa ang gipoy nila ni Marla karon. Husto. Ang mga karang medalyon ang ako i-search. Basin kung doon ay malink sa villa. Sa kanating nga sa tagkiya ng villa gigipoy nila ni Marla. Busit. Kinakunahon ko sa pagutanan. Ang matag-iyan yan ng villa. Manang, pangutanan niya si Marla kung trabaho ba siya? Oo, dong. Pero, di ka pwede nga alito sa kay. Wa man to'y to gabi dong. Ay, maning, kikulbaan naman ko anang ipakitang liho karon ni Marla. Og sa mga nanghitabo din sa bilya. Gusto ka manang. Kay bulungan kayo. Hangtod ang tambalan ng imong nahadlok sa kwarto ni Marla. Oh, gusto. Unsa dong, may nahuna-hunaan ka? Ato na ko si Marla manang. Ako siya pabalhin ng kwarto. Unsa? Pabalhinon ko ni mo kwarto pa? Oo, Marla. Murag dili mayo nga ani ka ng kwarto ha pirmida. Pero paganahan ko ni kwarto ha. Busa, di na lang ko mobalhin. Dili na mahimo. Kinahanglan mo balhin ka. Ato na sa kwarto dool sa akong kwarto balhin. Ito ayaw! Uy, masuko ang iring kung pabalhinon ta ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.